kabahin sa gihatagan og pagtagad sa balaod nga katungod sa mga babae nga trabahante. Mao nga maatiman og tarong ang ilahang panglawas batok sa mga sakit nga sagad ni igo sa atuang kababayen-an. Busa ang balaod naghatag og special leave sa atuang mga babae nga nakasinati sa gitawag og gynecological disorders. Kini ang matang sa sakit sa reproductive organs sa mga babae nga sagad nang inahanglan og surgery o pag-opera sa doktor. Kabahin nini mao ang sakit sa matris, sa kinataw o sa suso. Ang mga babae nga nagkasinati sa susama nga sakit mahimo nga mananghid sa iyahang amo nga magpa-opera samtang siya nagpaalin sa iyahang sakit. Ang babae nga trabahante dunay 2 ka buwan nga special leave nga may kinatibok ang bayad bugti sa iyahang binuan nga sweldo ug mga gitawag og mandatory cash allowances. Ang special leave sa mga babae tungod sa gynecological disorders para sa tanan nga mga babae, dalaga o minyo. Timan kini mga musunod nga lagda aron makadawat sa mao nga benepisyo. Una, ang babae nga trabahante kinahanglan nga nakaserbisyo sa iyang amo og labing minus 6 kabuan sa nilabay nga 12 kabuan sa di pa ang iyahang operasyon. Ikaduha, iyang pahibaw-on ang iyang amo sa igo-igo nga panahon sa di pa ang iyang operasyon. Ug ang katapusan, kinahanglan nga ang iyang pag-leave mao nga magpa-opera siya sa iyang lawas sa bisan asa nga sakit nga nahisgutan.